Sa atong tubag sa Salmo, gi ingon dinhi, "Ang imong dalan, o Ginoo, gugma og kamatuoran alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan." Nakahibaw ba mo unsay kasabutan sa Ginoo? Nakahibaw mo wa? Oh, di as unang pagbasa, naghimo ang Ginoo og kasabutan. Ingon siya, "Din-a gyud mo nako patyon pinaagi og tubig." Unsa may iyang ipatay nato? Ha? Patyon ta niya pinaagi og nuclear bomb. Oh, kay karon kuno ang mga nuclear weapons nga gimugna aning mga dato kay mga nasod sama sa Amerika, Russia, China ug uban pang mga nasod ug mobuto kuno na tanan. Matud pa tong akong nakit-an sa Facebook nga eksperto, less than 1 hour hurot ng tibuok kalibutan ug kamatay ang tao. Kung mubuto na tanan ba? Naa goy nisulti nato nga scientist manting ito dinhi sa Pilipinas nga og usa kuno kadako kayo nga nuclear bomb sa Russia o sa Amerika nga kung maigo ang Pilipinas, one third sa Pilipinas hilis o patay, usa lang. So mga tulo ra ta dinhi ka bomb kay sa mapa sad mura ra man sa tag tulbok. Unya og mobuto na tanan. Sus, Ginoo. Mao na di na ta patyon og tubig. Patyon na ta og armas. Ah, karon sige namang pinatyanay. Nya unsa may hinungdan ani? Tungod kay wa na ta magsubay sa daan sa Ginoo. Ang dalan sa Ginoo mao ang gugma ug kamatuoran. Gilingiay mong tupad. Ingna sige kag higugma sa imong silingan. Eh, pangutan-a. Na wa man gani manglingi ang kadaghanan. Kana tupad na ginani mog simba ha. Unsa na kas imong silingan? Karon wa nay pakabana sa silingan. Wa nay paghigugmaay, labi na nang nanagpuyo ang mga subdivisions na kinural ang mga balay, kanang naas mga condominiums, bisag silingan pa mogbungbong, wa mo magkailhanay. No? Dinhi sa misa sigihan tag-ingon, "Ipakita ang panag-inigsuonay." Tudluan ta nga mangigsuon tas atong silingan, pero inig-abot na dito sa actual, hala, kinuralay gyud, kinuralay. "Bahala na mo diha, private property ning ako. Wa mo'y labot dinhi, no trespassing, beware of dogs." Ana. Isa, kinsa may dogs diha? Isa ang nagpuyo. Murag mga Doberman. Nya sa sud sa balay, hala, wa nay tagdanay, di na magdungan og kaon, iya-iya na lag kaon. Nya tua ang anak, tua sa cellphone, tua sa computer, la. Wa nay dungan og ampo, kanya-kanyang sud kwarto. Wa nay dungan og katog, ingig-ingon, "Lights off." Mga tog na ta, ah, ang uban nagmata pa hangtod buntag. Inigingon, "Bangon na ta," ah, nangatog pang uban. Wa na gyoy paghigugmaay. Kinsa ninyo dinhing pamilyaha nga magdungan pagkaon, nya magdungan gyud paong, unya mga tog dayon ini kagabi, taas ang kamot? Ato ay duha ka buok. Di bisag ka na tulo. Mut di ba ka na mga bakakon? Ang choir, wagi usang ni isa. Oh na, gugma og kamatuoran. Di kita magpuyo ana, mao na nay mo patay nato. Muna si Hesus samtang nagpuasa siya, gitintal sa yawa. Ang gusto sa yawa nga si Hesus mohunong sa paghigugmas katawhan. Kay ngano man ang katawhan sa kalibutan panahon ni Hesus maoy mopatay niya. Pero si Hesus kay gugma man siya, wa siya mahadlok mamatay. Gani matud pas ikaduhang pagbasa, siya nga matarong, siya nga way sala, nagpakamatay para sa mga makasasala sama nato, ang matarong nagpakamatay para sa dili matarong. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, patyonon. Lingi, lingi. Ingna, "Andam ba kang magpakamatay para nako?" Ingna ka na. Ready, ready, go. Ang uban ay kusmod lang yapong naong. Patyon tanuong kabuanga ka. Daghan kay karon oy, ang mga anak di na magpakamatay, di na moantos para sa ginikanan. Ang mga ginikanan sa di na sad mo magpakamatay, di na moantos para sa mga anak, siging demand sa mga anak. Ang mga bana di na magpakamatay sa ilang asawa, siging tanaw ang silingan nga nindot tanawon. Sabi kay ang asawa, luod naman, di na gyud tanaw. Oy, pagpakamatay mo ng inyong asawa, sama nga ang pari magpakamatay sa madre. Ug ang madre vice versa. Oh, di mo mutuo nga nagpakamatay mami. Unsay una namong gipatay? Ang among pangandoy nga magminyo. Subo baya palandongon? Pero patay man gani. Ang sunod namong gipatay, ang among gugma anang kwarta. Mao nang magsige ra gyud mig pangulikta, siging pangulikta para sa simbahan. Di ba? Di ba mo motuo? Og sunod namong gipatay ang among authority. Magsige ra gyud mig sunod unsay isulti sa among mga superiors, sa obispo, sa Santo Papa. Di gyud mi magsupak-supak. Sa panahon nga mosupak nami, mayawaan dayon mi. Ana. Nindot no? Gugma og kamatuoran. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Ingna, "Wa jud ka mamakak?" Ang yawa ra ba, mga igsoon, kanang iyang tentasyon, tudluan ta niyag pamakak. Mao na ingos Kristo, "Biyain ninyo ang sala og tuo mo sa maayong balita." Og unsa may maayong balita? Ang balita sa kamatuoran. Unsa may daotang balita sa kalibutan? Kana gyung pamakak. Iya gid na siyawa. Oh, tanawa ninyo. Moingon dayon ng yawa, "Kiskisi imong kilay, nya badlisi, mugwapa ka, mugwapa ka." Nya, tinuod, tinuod. Sus. Oy, istorya ay. "Pakuluri ng imong buhok kay mubatan-on ka." Oy, istorya ay. Namakak ka, ang imong buhok batanon, ang imong linaktan tiguang. Istoryahe. Na ilan-ilan doy, ana mga gulang-gulang na nya mangunot na dinhi. Unsa tawagan na nila? Face lift. Oh, ana ipa face lift. Ana haron kuno muhamis imong naong nya papution pa gyud aron nindot kay katan-awon. Unya kanang kunot sa imong liog, kanang imong bukto nangunot naman na hasta imong paa kuyos naman kay na imo pa nang ma face lift. Oy, di na oy. Galisod naman ikag lift up. Ayaw na lagpamakak. Ang kamatuoran mao'y muhatag natog tinuod nga kagawasan. Di ba? Ang yawa kusog kaya na mo manipulate. Sige be. Lingiag usab imong tupad kani pang Ginoo na ni. Tagai siyag maayong balita. Ingna siya, "Sugod karon andam na kong magpakamatay para nimo." Sige, ingna. Ready? Go. Ingna ba yung tupad? Sus, grabe agad ninyo, no? Muna, hangtod nga di ta makat-on sa pagsunod ni Kristo og sa iyang ebanghelyo, ni agid ning kasamok, ni aning kagubot. Muna ako magpasalamat yo ko nga duna gid ta dinhi mga witnesses niining pagsunod sa Ginoo, pagpakamatay. Kakita mo sa balay ni Cafe og ni Brad Titing, Pipito, tanawa, wa na diha. Ngano man, nisugot sila nga gub-on ilang balay para makita ang simbahan nga wa gyoy hasol. Kamo, bisag pag-irog anang inyong lingkuranan, di gyud mo mobalhin atong pabalhinon. Sila nibalhin og puyo. giguba ilang balay. Atong pakpakan sila si Kape. Talagsaon kay na nga kinaiya. Kana bang andam kong magpakamatay para sa uban. No? Kanindot. Nya daghan sang namalit na tog slots, mao nang padayon ang atong proyekto. Ang atong slot nga is BF Dag naa natay halin nga 11,135 ka slots, pero naa pay 48,865 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Gitarget ni nato nga ibayad anang atong kumbinto nga gitukod nya mga Abril nga mahuman na siya. Daghan na kay tarog bayronon. Mao na kung gusto mong malangit, puy-i ninyo ang kamatuoran, kamong naay 500 pesos ipalit gidayo na karon si Manaha. Nganong masubo man mo og akong hangyoon? Sige, atong tan-awon kadiyot ang update sa atong kumbinto. Hasta ang pagkakita nato ros balay naguba tingali. Kana nausab na ang maong perspective, wa man gyapon ilisis atong IT, agdi lang ato lang siyang pasayloon. Wala pa kayo na mga developments nga daghan karong si Manaha kay giuna na to dito sa babaw. Pero gahinay-hinay na diha og pamintal, tingali karong mga si Manaha mag-tiles na po. Ana naga-tiles na diha. Nahinay nag-tiles atong social hall. Ang third floor, mga kwartos pare or mga guest rooms. Nag-anam-anam na sa kakompleto na. Roof deck, dako-dako na nag-agi diha. Una na iyang tiles. Hapit na makompleto. Mao na nang balay ni Kape. Ground zero na. Salamat kaayo, no? Pakpakan. Tinuod, slat-slat lang ng inyong gipanghatag pero makamugna na og dagkong mga butang. Kanindot di ay kon maghigugmaay gid ta. Nya naa sa taroy special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para ni sa atong pagsaulog sa Holy Week og sa atong pista dinhi. Duha ka activities ni siya. Niya namaligya ta aning special slot nga DCHS nga tag 200 pesos per slot. Kutob ni sa atong pagsaulog sa pista Abril 13. So palita pod ni ninyo. Nya nagsugod man ta ani pag Ash Wednesday, 30,000 ra ni ka slots atong gibaligya, tag 200 pesos per slot. Nya as of yesterday, nakahali na ta og 469 ka slots, naa pay 29,531 ka slots nga available. Nya naa sad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge, pwede sa i-round off og 4,500. Nganong 22 man? Tungod kay ang ato rong selebrasyon, ika-11 nga Holy Week, ika-11 nga pista celebration as parokya. Unya i times 2 nato, 11 times 2 equals 22, times 200. Di na mo ka mo multiply mo lagi na 4,400. Sige, atong pakpakan ang namalit ni ining maong slot. Salamat kayo. Ang ato sang cooperative nga mao'y mohandle ana dihang atong dakong project para sa atong kaning columbarium, although daghan pa kitag maagian ana nga mga legal requirements, pero padayon tag paningkamot. So hapit na sad ma-final ang atong registration. Hopefully few days from now ma-final na unta. Nya padayon tang mudawat og mga investments. Ang mga nag-pledge nato, ubay-ubay man tong nag-pledge pagka January, atong hangyoon nga i-remit ng inyong mga pledges kung available na. Nyag na gusto pang mo invest aning atong DSAP nga tag 500,000 pesos, na mo'y idle diha nga 500,000, ibutang lang usa na dinhi kay ato nang gamit-gamiton sa atong pagpadayon, pagandam, pagtukod sa atong kaning atong columbarium, no? Atong pakpakan sad ang namalit og ni-invest niini. Salamat kaayo. Abot na nig 162 ka slots ang atong DSAP. Nya nakatukod na sa tag mga balay ginamit ang atong sitio. Nakapuno tag tulo ni atong niaging semana. Atong tan-awon sa makadiyot kay bunga nis atong paghigugmaay. Mao ni ang ika-48, mao na siya ang before, unya ang sunod, ang after, mao na nay iyang naong. Nya ika-49, mao na naong sa before, nya ang after, mao na nay naong iyang balay. Nya ang oh, mao to na ika-50, mao na siya ang before, nya ang after, mao na siya. Lipay kay siya, no? Pupariha ra gyapon sa before. Okay na eh. Nindot na to kayo, no? Atong pakpakan atong mga panday. So 50 na kabalay ang atong natukod. 60 to ang akong gitarget kay tungod sa akong pagka 60 years old na po nalay kuwang, no? Basig makumpleto na ni, pero 140 gina ang atong gidawat nga atong ayuhonon. So sige lang kitag padayon, basin inig pista puhon, human-human na ginang 60 or 140 baka. Salamat nining tanan kay mao ni ang timaan nga nagpuyo ta sa gugma. Nya kung magpuyo ta sa gugma og sa ebanghelyo, ang kasabutan sa Ginoo dili na ta niya patyon sa tubig. Unsa may gibuhat niya? Ang tubig, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, gigamit niya pagbunyag nato og paghatag nato kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa tubig sa bunyag, nakaangkon ta og bag-ong kinabuhi isip mga anak sa Dios. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na sugod karon ang kuno natika nga akong igsuon. Sige na. Ako nakang igsuon kay mga anak tang tanan sa Ginoo. Wa nay pag-iyahay, magtinabangay na isip mga managsuon. Wa nay pag-indigay, magpaubos na og magsuportahay isip mga managsuon dihas Ginoo. Manindog na ta katong mangigsuon.